Lapdos! Ah! Buhok ko nag-iirog ba? Ate siya rin? Ha? Bumpa sa tinuhod, sa una yata yung guko na gina. New horizons waiting for us, because we were made to go beyond. So nag-iirog sa 155 ko na. Daan na to na naligsan silang kuan ba anak ni Ile. Ato, atong taway street daan na ron. Nanay mo ganihan bitaw. Wow. Dili to unahan. Haluran pa man ato panahon ba? Gokol si Ari po lah. Rantado ng signal oh. Uy, guwapo tayo ng signal light call. Gawa ko na si Aribay. Allah ka. Allah. Ha?